Nabalhog sa silda sa Toledo Police Station ang usa ka lalaki nga nanigbas sa Tag-iya ug Cavao nga iyang gikalagutan. Nahitabo ang insidente sa Barangay Carmen, Toledo City, Disyembre 12, 2024. Ang suspek na ilhan nga si Joselito de Pilio Sumbilon, 51 anyos, minyo og residente sa Purok 2, Barangay Carmen, Dakbayan sa Toledo. Ang biktima mao si Ramel Bubuli Dakuyan, 43 anyos, minyo og residente sa Purok 1, Barangay Carmen, Toledo City. Sumala ni Police Chief Master Sergeant Marciano Suarez, investigador sa Toledo Police Station. Dunay karaang dumot tali sa suspek og sa biktima. Mibadlong ang suspetsado nga dili pabuhian ang kabaw sa biktima kay miadto sa uma sa suspetsado apan nahitabo ang panaglalis. Ang suspetsado migamit og sanggot nga panggab og kumpay o gitigbas ang wala nga abaga sa biktima. Tungod sa hitabo, adunay nagpahibaw sa kapulisan. Sa pagresponde sa kapulisan, gidala na sa Balamban Hospital ang biktima. Samtang daling nasikop sa hot pursuit operation ang suspetsado. Na-recover ang saite nga adunay taas nga handol nga giingong gigamit sa krimen. Giandam na sa kapulisan sa Toledo Police Station ang tukmang kaso. In the heart of changing lives, ako si Brigada Alan Tangkawan sa 90.7 Brigada News FM Cebu, the Music and News Authority.